Maayong gabi sa tanan. Daghang salamat dahil sa katong nine nga bag-o nga nag-subscribe sa akong channel. Naanapod ko karon para i-update mo bahin sa Kapa Community Ministry International. Announcement lang di ay nay gamay nga pagbag-o. Dili madayon ang 3-day prayer rally karong nga magsugod karong Biyernes, Sabado, paingon sa Domingo. Kay kini tungod sa gipagawas sa Department of Justice nga subpina nga ipatawag si Pastor Joel Apolinario ug ang iyang mga officials. Ang tungod ani si Pastor wala niya gidayon iya sang gi-cancel ni nga or temporarily cancel kay nakita daw niya ni nga sign kaning subpina nga kanang ibutang na gyud sa due process ang kaso sa Kapa. So dili ni siya ang kaning subpina pagpatawag sa ila dili ni siya matawag nato nga disadvantage. Dili nato siya matawag. Kani siya nagpasabot nga naanay due process nga kahitabo. Nadungog na ang mga pag-ampo sa member nga ni gusto og due process. Naapo day to sa ning paminawon kay naapo day sumpay ani bahin sa balita para sa kanang illegalize ang forex. Hindi matapos maglabas ng suplina ang Department of Justice sa founder-president ng Kapa Ministry na si Pastor Ambassador Dr. Joel A. Apolinario at sa ilang opisyal nito kaugnay na reklamong isinampa sa kanila sa pagkakasangkot umano sa investment scam. Ayon kay Pastor Apolinario, positibong development ito para sa Kapa upang harapin sa proper forum at venue ang mga akusasyon laban sa kanila. Itinakda ang preliminary investigation sa July 5 at 15 upang makapagpasa sila ng kanilang counter affidavits. Sa kaugnay na balita, nilinaw ni Justice Secretary Menardo Guevara sa isang panayam na kung hanggang ngayon ay pinagpapatuloy pa ng Kapa Community Ministry International Incorporated ang kanilang mode of operation kung saan mayroon nang ipinail na complaints laban sa kanila ang Securities and Exchange Commission for alleged violation of Securities Regulation Code ay di na kakailanganin pa ng arrest warrant para sila ay arrestuhin. Samantala, sa pananaw naman ng dating spokesperson ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte at ngayon kani importante gyapon kay paminawa sa inyo daan ako mag-comment. DFA Undersecretary Ernesto C. Abella na nakapost sa social media na kung ang Philippine Congress ay magpapasa ng batas na gawing legal dito sa Pilipinas, ang forex and other foreign tradings ay masusolusyonan ang mga investment businesses at livelihood ministries na hindi mapigilan ngayong panahong ito despite being falsely accused by the SEC as illegal and are scam. Kung magkakagayon niya, ayon pa sa ipinost ni Abella, there shall be no poor families in the Philippines. Philippines shall rise as the middle class in economy. Bahin di ani katong gipost nako sa una nga gidula na ni siya. Humana ni siya gikwinta na ni. Dili ka makaingon nga mawala gyud ang Kapa, dili ko ka makaingon nga mobalik na gyud ang Kapa. Pero sa atong analysis, igo pod ni mahuman ang ilang malegalize ni ang forex or foreign exchange or kining pagdula og kwarta gamit aning pareha aning Bitcoin. Kay kung musulod ka ani modula ka mo invest ka ani mao ni ilang giapilan pod kay nakaistorya man pod si Pastor Apolinario ani nga nag-apil pod sila og cryptocurrency. So
kani siya wala giniduda nga makasustain siya kay pwede pa gani ang imong i-donate i-times o i-time or 100% ang iyang kanang kitaon na sa for sa isa ka bulan. So dili sa kumulula ka og cryptocurrency dili na siya imposible. Mao nga igo pod mahuman ang kaso sa kapa, ma-approve na pod ang ma-legalize na pod ning cryptocurrency. So dako kayo paglaom tong nga hulat nga mobalik ang kapa. Pero maayo na lang kay naay due process. So dili sa magrementado para ma-update ta mo sa uban pa nga news. Update ta mo about sa news about kapa. I-click lang ninyo ang subscribe diha sa ilalom kay sometimes or usahay dili approve sa kapa community ministry or naay uban nga group nga stricto sila mag kanang approve sa post. So kailangan ninyo nga i-subscribe akong channel kay para di na kinahanglan i-approve sa inyong sa akong ahamon na bilong nga group akong community na bilong sa giapilan ninyo sa Facebook group. So kani ato gibuhat na nato ang atong vlog para dili pod mawad-an ang paglaom ang uban ug katong mga anti-kapa pod dili pod sila mawad-an ang paglaom nga mawaan ang kapa. So 50-50. So patas lang mo. Subscribe lang din sa channel. Salamat. More people can benefit